programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Itap ni pinag-usahay. Gusto na kayo pangitaong kwartaran? May kahoy oh. Minus kayo. Nagmay pa yung tayo. May bungkus ni tagsingko na ba? Kita ni pinag-usahay. Sao man ako niya? Hey, what happened? Suwel, kulak ka rin ay. Nangita ko lahat na rin. Wala ang trabaho rin. Hey! Mga part, silakan niyo atong boarding house ron. Bawal lang ka, part. Laman po na itong usak. Kaubar ito, part. Part, di ba ang Uber to gabi eh? Ay, una, ang over na. Ay, dungan na nato ta. Dungay ito yung mga part. Basig na ilaptan na ito mga boarding house ito. Dahil yung pang-uber ba nga ito, kuban na tayo isa. Ito na. Kanang gitar, gusto na mag-ubar na ito, part. Tata. Yeah, boy. Asa ka bay? Ari ba yung ngita kwarta bay? Nga naman bay? Mangita kwarta bay? Nangita mo ko. Sige, mukuyog na lang ko nimo. Mao ba? Mukoy lagi ka bay? Sunada lagi ka? Oh bay, kusunada kayo. Labong kay nakalisod po ron. Ya, asa matong lakaw. Basta uban na ta. Kaya mangita tag kwarta ron. Iba na ko asa dapit pangita ang kwarta ron. Oh sige, ito na. Sa may dugay na to. Tanda, sa may dugayan. Indot yun. Magmingaw kayo ng labita ba? Huh? Hey! Bay, asa bay? Ano siya tani bay? Agay! Wa! Ito eh. Lipat ko ano niya. Agay. Sa sunod na ho. Tara na. Na. Hey! Uy bay! Ano ko ba? Ya, ano ko bay? Oh! Boy! Hujam ka na. Sakpang ka na. Dali ba? Dilim! Dali ba? Matay! May tao man. Bago siya tani bay. Di. Mangawat. Yeah, Mga boy. tita. Tay, abin, usang awat ni tanda ay. Tay, kabay mga awat tita. Basta boy. Kanain ta. Bebe, May ka na. uban lang eh. Wala tayo oh. Wala tayo niya. Ginagawa mo. Wala ka na. Hey! Manok oh. Buka kayo ng muka. Wato na. Hey! Gani pre. Ang gwapo mo kayo ng muka. Wato na to na. Unya, nakuha na bay. Ato sa unan to. Kapito na to, nagawas na to. Sige bay.
Yan, kay unahan sa nato ng sod. Ginagawa mo! Tao de, mura mag-iring sungkaban. Ay, mata. Ginagawa mo! Sorry, Bert. Yung pusog. Ano lo gilakto? Oh. Asa man ta? Adto ka kusina. Ako are kwarto. Sige, kita. Kita tiyan ay imo man gikusog ay. Hey, what happened? Ay, kaldiro Huh? Gigutom ko. Naani ko gipadli ako kusina. Naglakas na balat di kakakon tong balik di ko kakwartaan eh. Basta makakakon ko. Kani. Kasi kay kwan na. Uy, kani. Kasari kung taglaran ami eh. Short to pot. Basi dahil short ano eh. Ano sa naibutang. Kapag kung short ano eh. Dako yung tagiya ni ba? Tambo kaya. Ngita ko kwarto eh. Ari kwarto. Tapos di basi. Pandagan eh. Ni bae oh. Huh? Lah, akong crush man ni sa una. Sa pangane, si Barbie Imperial. Paha niya bay, akong crush wala chat-chat sabi na. Gistok ba na kayo na. What? Murag ko daw kita ang kisa na kiyo na. Away, mga kwarta. Dato mo lang sa nina ne, pag short. Wala ko tagbilaran ni unya. Hagas na baga karon ha. Kay higang ngayon namin kay ligos way na to be. Uy, hagas na bilaw ko. Aso ka naman? Ginagawa mo. Uy, kaunsa mo kana? Oye, wala ni. Siguro kayo. Unsa man sudan na? Kay mukhaan po ko. Kay gutom na kayo ganina ko anig kwarto na ko. May bayad pag kiskisa na ho. Yes! Ay, hagas na dun. Makaligo na dun. Makaligo! Ay, wakas. Makaligo na dun ko. Woo! Patay! Run. Takas ka dun. Awatan ni dami. What's up, boy? What's up, mga tipak? What's up? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? What's up sa mga tipak? Ma-shout out dahil ron na nadares o si GC yan na. Shout out na si Jiling Garzaria. Shout out ko ni Dindo Dalota Musalingan.
Shout out ko ni Jira H. Hernane o si Majin Bahan o si Jubert Kandango nga wala dire. O si shout out ko ni Chris Raisa Haigaw o si Ara o shout out ko ni Irish Takluban. Shoutout ko ni John Waite. Og shoutout ko ni Maria Flore Muso nga muslingan. Shoutout ko ni Juan Sagarino og akong baby nga si Ana Marie. What's up, baby? So, pasensya mo guys nga dugan may wala ka-upload ng video kay video na busy gamay, medyo ulan po. Yeah, mao ra to mga guys. Huwag kayo mo kalimot follow sa mga Facebook page, subscribe sa mga YouTube channel, ug mo to mga tipak. What's up, mga katipak? Seamless.